Hi, maniud to. Muna akong pagkaon. Hinatag raman ni. Na ay nag party sa taas. Nay nang libre kaon. Masarap ang libre. Mag-atang ra kog libre kay pait ang panahon. Yeah, bread para mugamay. Kay sige na panghinaway akong anak, dako na daw kay ko. Dapat daw mag-exercise daw ko, dapat mugamay daw ko. Mag-bread na lang pa. Mahal ang bugas.